For today's video mga ka-idol, karon manguha ko kaon kay adto mi karon sa dagat kay mamingwit mi. Mao ni ron amang gipanguha kaning lamang diri dapit sa kilid sa suba. Manguha mi lamang kay maning amang gipaon. Okay, abangan nga mamaya kasi mamingwit na may diyon. Let's go. Karon guys, uban mi lali. Mingwiti uban mi karon ni lali. Abangan guys, kuha mi karon. Ito yung hanap buhay namin dito guys. Manghuli kami ng isda. Guys, ito yung huli namin guys, silang kabuk guys. Dito sa Redak. Redak. For today's video guys, morning akong kuha karon kini. Iskaplato rin akong kuha karon. Oh. Kung magkugi, makakaon. Kung di magkugi, di makakaon. Salamat guys.